Niya nasad ko. Kuha og video ning mga dahon, panganod, langit, balay, atop sa balay. Pahangin ko diri sa gawas, pero may ra kayo ang hangin karon. Pero bugnaw gyapon ang panahon. Sa kanan ng labay, bulak ang gawas kay spring, padulong na summer. Tanaw sa bula-bulaan ng mga suga. Sugod ng gawas sa mga mananap kay init-init namang panahon. Ikaw, kumusta na ka diya? Dugay na tawa gasturya. Hinaot mo ta nga sa di layong higayon magkasturya pa ta. Ngit-ngit na. Pamaak na kog lamok. No, sige, sunod na lang po. Bye-bye.